Sulod niya ning atong santos nga misa, nining ika-unom nga novena misa, atong iapil sa atong pagampo ang mga misa pasalamat sa mahal nga Berhen sa kuta, sa mga grasang nadawat, ug pasalamat sa maayong panglawas gikan sa ikapitong novena misa, gikan ni Demi Melavin and family, ni Mr. and Mrs. Sunny Cardenas and family, ni Celia Balaga and family, ni Mr. and Mrs. Arman Madeja and family, ni Mr. Raul Limbaring, Bilia Villamor, Calexta Cularte, Ofren and Helen Padilla and family, ni Tiny and Teresa Manigzaca and family, ni Mark and Claire Alma Umandam and family, ni Cruzila Limbaring Libardos and family, gikan ni Maturan ug Susan Rosal and family, gikan ni Managing family, ni Noel Jennifer and family, ni Edith Villanueva, ni Grace Davin, Lovely Jill Mahinay, Jonas and Jaina Villegas and family, ni John Coombes and family, gikan ni Ronald Mayol and family, gikan ni Krisha Celine Salcedo and family, ni Engineer Joy Ejan and family. Pasalamat usab gikan ni Iris and Belmar Tomodos, Lionel and Shirley Angos and family, Dave and Angel K. Castillon and family, Neil and Hazel Angos, Chona A. Bahanas, gikan ni RJ Veloso uban sa iyang pamilya. Thanksgiving gikan ni Margel Carmel Agustin for safe delivery of her healthy baby girl. Thanksgiving from Mercy Bulanio, Abilar family, Tizon family, June and Bibi Matias and family, Mr. and Mrs. Rinaldo Bangues Mercado, from Rebecca and Dayday Bacoy and family, from Princess Catiluza and family, from Marilis D. Montipon and family, from Tom Tasty Creation, from Lynette Rosal and family, from Cindy Jan and family. Pasalamat usab gikan ni Alfredo Umandam and family. Thanksgiving birthday gikan nila Jessilo Espinosa, Princess Mary Agot, for the 36th birthday of Leah Dorinas, for the 56th birthday of Nemisio D. Lahay-Lahay, for the 24th birthday of Chris Charmel Rama, for the 67th birthday of Sister Abelina Enriquez, for the 30th birthday of Belinda Salinas, ug sa adlaw na tawhan ni Rose Angela Cabalay Tanio. Prayer petitions for the fast recovery and complete healing of Leah Dorias, for the miracle and healing prayer of Lilijan Ponce Buyan, for guidance and enlightenment of Joyce Ivarto Riva in taking the civil service examination, for health, for healing and fast recovery of Ariel D. Capol, for healing and fast recovery of Delia Ramos, for prayer for healing of Riza Salbalion, for safe travel of Roldam and Chon Mayol, for successful operation of Letizia Caparas Oy, alang hinalaling kayuhan sa ubo ni Mary Jane Aroy, for safe travel of Father Michael Sinugbuhan, for good health, work protection, and guidance of Danilo de los Rias, for good health, work protection, and enlightenment, and guidance of Mark Cheng and family. Usab niining atong santos nga misa, atong iapil sa atong pagampo ang kapahulayan na dayon sa mga kalag nila Carmen, Armando Sr., Teodorica, Valeriano, Bibiana, Rufino, Natalia, Narcisa, Canoy, Lauren Osia, Terry Lawrence, Clemento Sr., Catalina, Frankie, Clemente Jr., Thomas, Tarsiana, Alejandro, Maximo, Mercedes, Feliza, Ramon, Maximo, Teresita, Bienvenido, Erlinda, Gregorio, Natividad, Faustito, Rosita, J-Will, Filipa, Advicinto, Juana, Juan, Valentin, Maria Mercedes, Aurelio, Magdalena, Mary Angel, Enriqueta, Rodolfo Sr., Rodolfo Jr., Rolando, John Gilbert, Dominador Sr., Limuel Kent, Consolacion, sa mga kalag nila Benito, Raimundo, Feliza, Tamoza, Josefina, Policarpio, Simplicio, Sabas, Casimera, Hinaro, Monica, Ruben, Felipe, Crispina, Rinaldo, Remy Sr., Remy Jr., for the death anniversary of Felipe Loquez, for Severino, Emiliana, Dionisio, Gloriosa, Lucita, Ivaresto, Benjamin Sr., Benjamin Jr., Sanzen, Mariano Sr., Valeriana,
Maxima, Bernarda, Laura, Bienvenido, Carmen, Maria, Silverio, Susan, Esther, Martin Sr., Martin Jr., Victor, Salud, Raul, Raljan, for the souls of Vicinta, Virgie, Jaime, Emiliana, Maria Lourdes, Jose, Samuel, Paulino, Francisca, Rosario, Julito, sa mga kalag ni Ramonda, Ricardo, Raymar, sa mga kalag nila Emmanuel, Marciano, Julieta, Sofronio, Pilar, o sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na ngadto kanila nga wala na'y kahandong. Usab atong yapil sa atong misa ang successful alang sa successful nga medical laboratory ni Nova. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan, ug welcome sa pagsaulog sa ikapito nga nobena misa alang sa atong mahal nga Birhen sa Kuta. Panalangin. Mao kini ang pinakasentro nga pagtulunan nga gipaambit kagahapon sa Santos nga misa. Sa grasyang nadawat, kita angay nga magpasalamat. Bisan pa man, kung kini nagtawag ka nato sa pag-antos. Dili kinahanglan ipanghambog. Kay kini, gihatag sa Dios kanato. Uban, sa tawag sa pagpaubos. Mga panalangin. Mga gasa, nga angay ipalambo sa matarong. Aron kini magmabungahon. Susama ni Santa Maria ang atong dalangpanan. Daygo nato ang Ginoo uban sa atong mahal nga Birhen sa Kuta. Viva Jesus! Viva! Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Birhen Maria! Viva! Niining ikapitong nobena misa, ang atong Santos nga misa, pagapanguluhan ni Reverend Father Juniper Roma, uban nila Reverend Father Ray Pernia, Reverend Father Tony Sagrado, Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Marvin Osmeña, Reverend Father Jason Ladra Panagiton, Reverend Father Sandy Mira Kumeta, ug Reverend Father Carmelo Pukdol. Sa dakong kasadya, atong sugdan ang Santos nga misa, pinaagi sa mga awit sa pagdaig. Maria,
sa ngalan, samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Mangigsuon ato sa biapil nining Santos nga misa, ang pasalamat sa mahal nga Berhen sa kuta, gikan ni Eva Ocampos ug sa Odvina family. Ato sa biapil ang kapulayng dayon sa itong mangigsuon nga nangamatay. Ilabi na sila si Sinen, Crisologo, Eliodora, Isabel, Angelito, Glicerio, Angelita, Prisco, Alipio, Cornelia, Oligario, Cirila, Epiginia, Luisa, Sherlita, Leve, Maria Lourdes, Darrell, Jose, Rosario, Jocelyn, Carmen, Erlinda, Anastasia, Eulalio, ug ang tanang kalat sa purgatorio. Maginulsol kita sa atong mga sala, armandam kita, sa pagsalmot mining Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako kakuyamot, sa una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoo, Ginoong Diyos, langit noong hari, Bisamahan, magkagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Nagalingkod sa tuon samahan, awatan
Santos, Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdong, O Jesu Cristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Himaya sa Diyos. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa mga kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga panganuyo. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kaniog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Ginutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo niingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikatukan. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala mo ila kanako. Mga tao nga nakapasuko kanako. Gisugo ko siya sa pagpanulis o pagyatak-yatak sa katawhan, nga daw lapok sa kadalanan. Apan, may daotang laraw ang hari sa Assyria. Maoy tuyo niya ang paglaglag o paghanaw sa daghang kanasuran. Kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot, maoy naghimo niini. Ingon man ang akong kaalam, giilog ko ang mga nasod o gisakmit ko ang ilang mga kapigayunan. Sama sa usa ka turong baka, gilumpag ko ang ilang mga trono o gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan, ug ingon sa mga tao nga nanguha sa mga itlog nga gipamiyaan na. Gihipos ko ang tibuok kalibutan, ug walay kuyabog didto nga mikapakapa, ug minganga ug mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga nagamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga nagamit niini? Ang lipak ba'y mubunal sa nagamit niini? O ang sungkod ba hinuon ang mualsa sa tao nga nagsungkod niini? Ang Ginoo nga labing gamhanan, nagpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas. Diha kanila magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod.
ilang giatakan ang imong lungsod, ilang gisakit ang imong kabilin, ilang gipatay ang balo ug langyaw, ilang gibuno ang ilog. Ug nagaingon sila, ang Ginoo dili makakita, ang Diyos ni Jacob dili makamatngon. Sabtan ninyo kamong mga walay buot diha sa katawhan, ug kamong mga buang anus aman kamo makakaton. Siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Siya nga nagatudlo sa kanasuran, dili ba mo badlong? Siya nga naghatag sa mga tawo ug kahibalo. Kay ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod, ni magpasagad sa iyang kabilin. Apan ang panghukom mananaw sa uban sa katarong, ugang tanang mga matarong ug kasing-kasing magsunod niini. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man
ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maulan nga kahaponon. Maanad na gid kami sigig ulan kada hapon. Bitaw. Adunay usa ka tiguang apuhan nga magbako na siya iniglakaw, inigtindog. Unya, maabot ang iyang apo gikan sa syudad nga nakakita sa iya, giingan siya nga, lo, nganong dili man ka tuyod paglakaw nganong magbako man ka. Habit ng gunalo nga magbako muna nga, kinahanglan, mutuyad ka iniglakaw aron straight tanahon. Niya ang apuhan, ningon siya sa iyang apo, Apo, nakakita ba ka ng mga humay sa atong palibot? Tanawa, hapit naman gina i-harvest. Kung inong tanawon, ang mga tindas na uhay, nagduko. Pero ang waysod, nagbarog. Imong hinumduman kanunay, part sa imong pagtubo nga unta makahibaw kang mutanaw nga ikaw gikan sa ubos ug ang imong kaalam tindas susana sa humay nga anihon. Naigsuon ang mga pagbasa karon maghulagway sa pahimangno sa Dios. Diya sa unang pagbasa gikan ni Propeta Isaias, ang Dios buot nga ang iyang katawhan dili magpasigardo. Ug tungod kay dili man siya buot nga ang iyang katawhan magpasigardo, iyang pitulon ang iyang katawhan pinaagi sa usa ka mananakop nga iyang gihimong instrumento aron mapitol kanila kining hari sa Assyria. Unya ang hari sa Assyria pod wala siya nakaibaw nga gihimo siyang instrumento sa Dios to handle the chosen people. Muna nagpasigardo pod siya, muna miingon pod ang Dios, ang dunal ba di ay mas labaw sa nagunit niini, o ang wasay mas labaw ba di ay sa nagunit o nagamit niini. Di pa hinumduman usab ang hari sa Assyria nga bisan unsa kagamhanan mas labaw ang Dios. Sa Ebanghelyo, si Jesus, this is a sort of prayer ni Jesus. Nagpainangno siya sa iyang mga audience, especially niyadtong mga Pariseyo o mga Saduseyo nga gitawag og mga learned or wise people sa Israel. Tungod kay dili man sila kadawat sa pagtulon-an ni Jesus. Muna nga ang preference ni Jesus is the childlike attitude. And Jesus was bringing back the original commandments given to Moses to their basic message. Sa batakan nga mensahe sa kasuguan. Tungod kay ang kasuguan, ang napulo kasugo, niabot man o gibuhatan og daghang expansions o variations ug mahimo kining 613. Specific situation niini kining
kabahin sa adlaw igpapahulay. Imbis nga ang adlaw igpapahulay is meant to encourage the faithful to set aside a day in prayer, in the process, so many restrictions were made. And restrictions become the concern and the essence sacrificed. Na sakripisyo ang uyok kahulugan ni ining maong balaod, pagbalaan sa adlaw igpapahulay. Kini mga igsuon, magpahinumdum og magpahinangno usab nato sa paagi nga kita mobansay sa atong pagtuo, paglaom ug paghigugma. Nindot nga ipangutana, asa man ta nabilong, sa mga learned o wise o niadtong gi-praise ni Jesus na dunay childlike attitude. It is easy to choose the ideal. But let us look at some of our attitude, or mostly our attitude, sa ato nga pagbansay sa atong pagtuo. Nindot nga ato pong pamalandungan, kining musunod nga mga pangutana. Is it childlike or feeling learned and wise when we want things to happen according to our way always? Not even thinking if it is God's way. Na dito ang gusto ta nga kita o ang atong pamaagi o ang atong panglantaw mo masunod. Especially sa paagi nga mag-ampo ta. Kay sa paagi nga mag-ampo ta, mura taga-order. Yun naman, we want things to happen according to our desires. Unya, lambigit ni ana, kung kita usa ka leader o dunay mga tao nga subordinates, there are times we want things to be done according to our desires and the way we want it to be done. Ug dinhi mga igsuon atong makita, gusto ta nga mahitabo ang mga butang sa paagi nga ganahan ta. Pananglit ha, karon na ni sa Lubina gaulan man, pero gusto ang tata nga dili mag-ulan. Pero kay gipaagi man sa Dios nga mag-ulan, well, atong dawaton ang paagi sa Dios. Ikaduha, when we want people to respond according to our perceptions and desires, nga ang mga tao mura daog magsunod-sunod lang tungod kay mura dunay diktador. Ikatulo, when the standard of being good is ourselves, nga ang basihanan sa mga sa kaayo ang atong kaugalingon nga mura bitog mabitaw ng dunay clash, especially sa mga nangalagad sa simbahan. Tungod kay ang atong paglantaw gusto ta nga maayo o nagtuo ta nga ang atong panglantaw kanunay mao'y maayo. Mauna nga kung dunay masabutan sa kadaghanan, kanunay tang magyaw-yaw, kanunay tang magreklamo, tungod kay dili ta kauyon sa paagi sa uban. Ug tungod kay ang atong paagi ra ang atong gitan-aw nga maayo. And we become perfectionists. We see to it that things work perfectly for other people, but not to ourselves. Kita, usahay, stricto ta sa ubang tao, na dapat ingon ani ang buhaton. Pero sa atong kaugalingon, lenient kaayo ta. O dili gani ta mo consider nga nasayop di ay ta. Atong hinumduman, our nature is not perfection, but goodness. Kaayo. Our opinions are not necessarily the truth. Therefore,
kinahanglan pang maminaw sa uban. Ikaapat, when we want to change the world and other people, and yet we do not want to change ourselves. Gusto ta na mausab ang kalibutan. Gusto ta na mausab ang mga tao sa kalibutan. Pero dili ta gustong mag-usab sa atong kaugalingon. Kay lagi atong gitan-aw na maayo ta. Na dili ta angay mag-usab. There are people who push themselves or what they think tungod kay alam nila maayo, taas, mas bright, mas buutan kaysa uban. What's the point? Kung sa punto nga naman nga magpasigardo, magpataas. Kung sa panultihan pa, pariyara man tagbahog pa Pero nga nang magpataas man, nga nang magtatuo man, nga mas maayos uban. Kung sa Tagalog pa, taas noo. Pero bantayanan din ang taas noo ta, kay mo taas pod atong suwang. Nga nang bantayan, ang tao nga taas noo, taas pod og suwang. We must know our place. We must do our task faithfully. We cannot have it all. Dili nato mahaptan tanan. So walay punto na magpasigardo o magpasiatad ta. Things happen accordingly through the promptings of the Holy Spirit. What is true wisdom is simplicity in docility. Kanabitang, yan no, apan matudluan ta. We must learn to collaborate with others. We learn to cooperate with others. And we are not the only one who makes the world round. Dili raman kita. Kung atong tan-ahon, ang tao sa kalibutan. Susama ni Santa Maria, wala siya nagtuman sa iyang panghuna-huna. Kundili, iyang gipasagdan ang Dios na malihok diha niya. Wala siya nagpasiatag sa iyang kaugalingon ug niadto gani siya sa balay ni Zacarias aron pag-alagad sa iyang ig-agaw na si Isabel. Ang mga butang might not happen the way we see it. Who knows? It might be blessings in disguise. Ang mga butang na nahitabo might be blessings in disguise. If dili nato makita nga ang mga butang o pangitabo sa atong palibot, blessings in disguise, then we become disguised as a blessing. Mga insecurities, daghan mga tao na tungod sa insecurities sa kinabuhi, kana bang nara og diktador. You should do this, do that, do that. Report this, report that, or report those. No naman. Insecurities are not because of circumstances. It is because of our dispositions and responses to the circumstances of life. Insecurities make us feeling learned and wise. It is not what good things happen to us. Ang lintunganay sa kinabuhi, dili man kung unsay maayong mahitabo nato, kundili unsay atong mahayong nahimo para sa uban. That is the point in living. Sa katapusan, Jesus wants us to spiritually grow and be formed. Na mahulma kita. We must learn and live simply. We must grow. When we experience growth, we get to experience and benefit the fullness of God's gift. Sa ato pa, kita binuhat sa Dios.
dili o dili unta kita matupong sa Dios, kung dili managsama kang binuhat, therefore magtinabangay ug way mulabaw. Hinaot kaunta. Ato karong ipadangat ang atong mga pangamuyo, sa matag pangamuyo ang atong tubag, atong awiton. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himuang nga ang tanan nga nag-alagad sa simbahan, ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo ug mga kaparian. Makadawat unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy. Madasig unta sila sa kanunay sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo ug makakabig sa tanan ngadto sa usa ka pundok nga tinukod diha sa gugma ni Kristo ug busa nangamuyo kami kaniya. Mibot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay, diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi sa iyang pagpangama, tuon sa gugma o kabalaan ang matag pamilya, aron sila bisan diha sa ilang kasakit, kasubo ug mga kalisdanan, magpadayon sa pag-agak sa usag-usa, sa pagtinabangay, sa pagsinabtanay, o sa pagpaminaw sa usag-usa, ug busa mga muyo kita kaniya. Imong giatagan si Maria og kusog didto sa tiilan sa krus, ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang mga gilukdo, labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga sikad drivers, mga masakiton, mga himalapyon, mga hinikawan, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga COVID-19 frontliners, mga subanin, ug mga kabos, ug busa nangamuyo kami kaniya. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, katagi og kusog ang mga huyang, labi na sa mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health. Hatagi og kadasig ang mga nag-aalagad sa gobyerno, ilabi na sa pagagamhanang lokal sa Misamis Occidental,
Hatagi og igong kusog og kalipay, ang among mag-uuma sa bukid sa Malindang, ug ang mga mangingisda sa Panggilbi, ug sa Morcillagos Bay, ug busa nangamuyo kami kaniya. Sa kota, puno sa grasya, iampo mo kami. Imong gimbutan nga si Maria, mahimong tigpangama sa mga Pilipino, ug imo pagayong giatagan ug pinatuyo niyang panalipod, ubos sa titulo sa Birhen sa Puta. Himua nga sa among mga pagpanaw, panalikdan kami kanunay batok sa mga kadautan, katalagman, linog, lunop ug bagyo ug mga kagubot ug gubat, ug busa nangamuyo kami kaniya. Sa kota, puno sa grasya, iampo mo kami. Imong gipurong-purongan si Maria, nga reyna sa langit, pinaagi sa iyang pagpangama, himoa nga ang mga nangamatay, maglipay unta dinha sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan, ug busa nangamuyo kami kaniya. Sa kota, langit ng amahan, kaming imong mga anak, walay mahimo kung dili mo kami pangalanginan. Ihatag ka namo ang igong grasya, karong adlaw, aron kami makalahutay sa pagpasidungog kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos naman Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magdaig kami sa mga kaibulungan sa imong grasya. Diya sa mong pagpalandong sa kaimpitan sa tanan imong mga santos. Sa pagsaulog sa andunganan ni Maria kanunayng beren mo'y dako namong kalipay. Ang pagimaya sa imong gugmalang kanamo. Diya sa mga pulong siyang awit sa pasalamat. Pagkakaibulungan sa imong nabuhat sa tibok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagambit, sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapabsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainaan sa manunubo sa tanang katawhan, nga mao sa Kristo nga mong Ginoo busa. Uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong imaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awi. Puno ang langit ug yuta sa imong hinaya. Osana, Osana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron maimo kinialang kanamo. Nga lawas sudugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya og pan, nipasalamat kanimo, nipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga pinunan.
ug niingon Dawa kinininyo nga pananakan kay kini mao nga kung lawas ngay tugian halang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usap, nihapag niningadto sa iyang mga tinunan ug niingon Dawata kiniyog Panginoon kamo nga tanan gikan nini kay kini maong kalis akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan ang dugo nga ulalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga salang mapasaylo buhat kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Agi sa imong krusog pagkabanhaw, umasalo sa kami. Aron paghandong sa kamatayon ug pagkabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningtan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip na ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuangan kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, ang Santo Papa, ni Martin, ang amang obispo, o sa tanang mga pari. Tinungdumir sa mga igsoon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila kung tanan nga matay din sa mong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munaong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, o ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, o ba ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles, o sa tarang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton na taas sa katuigan. O ba ni kanila amoy kaong nga daigon, o amoy kaong himayaon, pinahagi ni si Kristo, imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag hangha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga pangamahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayot kamaingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagad na ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanino Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, at tabi kami sa kalinaw ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamog, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatabi kami sa imong kalinaw kay usab, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kaninyo, maana usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Buhahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
and Development. Mag-ampo O Ginoong Dios, human kami makaambit sa kaluwasan dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, ug nga mahiagon kami sa imong kanunayng panabang, tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mahal nga birhen sa kuta, makagagahong nga Dios kaming iyong mga anak, nangalipay kay aniaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria, ang among pinangga nga birhen sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag. Maaga kami lakas sa makasakit ni ining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, mahalikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami nagahangyo kanimo. O prinsipi sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ato karon paminawon si Engineer Ismaila Rubis alang sa mga pasalamat ug mga pahibalo. Pahibalo, ugma puhon July 14, 2022, adlawng Huwebes. Atong pagasaulugon ang kawalong nobena misa. Ang nobena magsugod sa may alas 3:45 sa hapon susama karon o gisinudayon ang Santos nga misa sa may alas 5 sa mao ang mga bibot kuda sa parokya sa Bonito sa atong ilakip ang mga mas ay balo sa mga mass sponsors na ang Mercury Drug Corporation, Movement ug sa Caritas Health Shield Incorporated. Itong mapun si Sister Cecilia Pintagasi o si Sister Norma Kukuts. Nining tumura atong pasalamatan ang atong mga kapatian nga miduyog ambit kami karong kahaponon bisan gihapon giulan ta niini kawal pitong Bernard. Atong pasalamatan si Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Ray Mia, Reverend Father
Reverend Father Marvin Osmania, Reverend Father Camilo Pukdoy, Reverend Father Sandy Kumita, Reverend Father Jason Panagiton, ug si Reverend Father Sir Minard Pangilinan. Usab, dako kay natong pasalamat sa atong Ginoo sa pagdasig sa atong Mass Presider karong kahaponon ug pagtudlo kanato kung saon pagbansay sa atong pagtuo, pagbansay sa atong paglaom, o pagbansay sa atong paghigugma susama mga kinaiya sa kabubuton sa Dios. Daghang salamat sa atong Rector dinhi sa Beren sa Kuta Shrine, Reverend Father Juniper Roma. Salamat usab sa mga nagpahiluna, sa mga nag-andam o sa mga nag-sponsor sa atong kasaulugan karon. Sa mga apostolado sa Beren sa Kuta, sa Beren sa Kaluoy Parish, sa parokya sa Pangabuan, ato silang pakpakan. Daghan usab na salamat sa parokya sa Tanggob sa St. Michael Parish. Okay. So tungod kay wala na kalingkuran, sila perminting naglingkod sukad paganina. Ato silang pakpakan sa makausa. Ay nagtindog ay. Ato usab nga pasalamatan ang atong mga mass sponsors. Daghang salamat sa Uzamis City ang naglangkob sa Department of Education. Ato silang pakpakan. Sa ilang kinaiyang nga mapaubsanon kay atong gi-assign sa pangamuyo apan tungod kay naay lagyo ilang gihatag sa lagyo. Ma'am, sir, daghang kayong salamat sa inyong pagkamapaubsanon. Ato silang pakpakan sa makausa. Salamat usab sa Mayor Hilarion A. Romero Senior Medical Center, sa Gaisano Capital Uzamis and South Wing Mall, sa Nazon Family o sa Philippine Navy 622nd Naval Squadron Reserve. Ato silang pagpakan. Usab atong pasalamatan sila Sister Eva Ogmina o Sister Getming Wong uban ni Ma'am Darsh Hamoner sa ilang kadasig isip mga in charge niining ikapito nga Novena Misa sa mahal nga Berhen sa Kuta ug sa DXDD Radio Television sa Channel 18 ug 19 nga nagpalawig sa mensahe ni Kristo diha sa atong kahanginan. Kaninyong tanan nga magasigon kayo, atong pagpakan ng Ginoo. Viva Jesus! Viva Berhen sa Kuta! Viva Maria! Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug mga langin kaninyong may gugmaon nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa panlakaw kamog dada ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Na